Uy, tabang. Giingnan bitong dili magsige inom-inom, inom gyud. Unsa na tani ron? Amin ay masakyan diri, wa tay masakyan diri. Tindog di oy. Madali di ba? So what's up mga putlon sa nato kadali ning video. So nare ko gusto i-share niyo. So paki-follow ka ning Facebook page, personal page nako. So kung kinsa tong ay ko ning kung makaabot ni og 10k followers, so mamili ko og tulo ka buok nga mahatagan ako og premyo tag 1,000 pesos. Ang atong paghatag sa premyo na through Gcash lang, and kung maabot og 10k followers, wala daghang sila mamili ko og tulo ka buok nga pwede makadaog sa kuan. So kana lang, please follow page Dodong Lagan kayo. Salamat. Bangon. Kinsaday ka. Kinsaday ka. Wala kaila si mo asawa? No na. Sige inom-inom, wala kaila kasawa. Unsa man dire? Bangon ba, bangon. Di bento na ko ni sala, imo bin sala ano sige inom-inom diha. Kita may pagdaruhon ni mo diri. Bangon ba? Asa teng akong kaubang dito. Api kikag-light mo ako si guyod si Monya ko si inom. Peke trabaho sige pa inom. Dialang. Pagdali ba? Bangon na ba, bangon. Mulakaw na ta. Bangon na ba? Gai ang pulo ni mo oy. Asa mo lakaw? Asa mulakaw? Amle ka diha ka matulog. Tulog diha, tulog. Diho kanal ni diri kanal maulaw tas mga tao diri maulaw ta. Bangon diha. Dili kanal salug. Nakailag ni tulungan nimo kanal na. Salug lagi ni. Salug ka na. Pagdali ba, bangon na diha. Unsa ka madali lang pag nakuri mo oy. Ganun gamay mo kung ang trabaho nimo. Na. Saan dire? Akong banaw, tanawa. Higa nagkanal. Saan naman na? Manihar kasi balong taon ni pagkanto. Ngayon pa bang kayo daw? Motor. Pwede ni maangkas diya, sir? Kayo ganahan ako sa naman na. Untong tutok. Uya na oy. Pwede ni maangkas diya. Gaw hindi man ako madalaguyod ni. Saan po? Sa kairon po ko, di man ako ang motor. Asa man tayo ibutang? Sakay ako ni Diabe. Matumba tayo na kay labi o kay na lihukan kay na. No, on Ano, di mo ko madalaguyod. Labi gyud kay nang ubog kargahon. Pwede. Ikaw na lang sakay, bili na nimong banab. Sagay na diya. Pwede, uy. Bana, kuni lang ang biyaan ko ni. Uy, naulanan na diha oh. Sige na. Salamat lang yang nubog. Pati kargahan po to, magdisot taan eh. May nanay Ikaw dagon may nga. alam, maguguyurong ko ni pa yung balay. Magkakadaw ka ni. May nanay dagon nga alimatok kay maulanan mo. Kamang ra. Kamang ra. Taga-asa mo. Asa daw. Sige na, sir. Sakay ni Diabe. Asa kita na ibutang na, taho na tulo na mo. Wa kay PC diha. Balag ko rin mo maklay. Ako yung PC dire. Nara. Tinda ra ito hay pa gyud. Ikaw mo na yung PC. Igo taligid. Ha? Ay, kung ingay, ito ninyo kung bana. Dili ba ikarga na na mo diri. Pwede ra maya. Benta na ito para imang ta no. Balikon lang kunin mo no. Ikarga ka rin diya. Wala, way balik kay gamay tag gasolina. Ako lang alalayan ba? Bangili sa daning motor pa kay basta sulaga na. Ano raw? Naibangil sa'yo? Ano na pre? Saan ni Ron? Tama Ano to eh? Kuha na yung gait. Yan na to. Ito na tayo tarima to. Ano yung trabaho mo? Glitso niya akong bana. Okay. Sigmura na glitso na akong bana Ron. Tama ka na rin yan. Uy. Asa man eh. Aso na, mapasok ka sa tampuso. Tino ka. Kasama na pag-plaster eh. Pakulob na lang natin. Pakulob? Pero di siya maglisod. Nakaulog, masanday pre yo. Ha? Masanday. Ano ka ninyo na? Isa ba nga? Kung nagbaboy. Mata na to, nakita na itarima gani. Okay. Oo, ang butso oh. So ako nagpapasta pre. Ha? Ikaw, saan may pagayin mo? Kung kabaluan yung saan pagayin mo? Ikaw, ikaw. O pala pre, karamo ko kakagubog banaan eh. Nakarga magkagkuhan ka ng mga kupras. Pwede ka kung anagot. Ay, palingkuro na lang ni oy. Siguro nga. Kapti man ang kuhan na. Makaya ni mo ni... Pwede ni kuhan ni. Ay, doon na yun. Balika lang ko pre. Ando na sa pre. Daw. Isbog gamay dire. Isbog gamay dire. Mga pre. Uya po rani oy. Saan taman nga? Nagbughubog man jud siya. Buga na gid ni. Kasama na pag-plaster po ni. Ay, pag-uwi ito sa moto. Pero ay pugay ni. Oh, nagbitay ang pilo. Wala magitay ron kay anaon man oh. Ang butso oh. Hindi na lagi na. Ingato ra kay no kay mobitay na pud na ron. Mau na ba pre?
Sama na. Taman uro na pre. Ano eh? Kalalay naman na pre. Oh. Ay, ito na. Sige daw, pre. Sakit daw. Dan, sama ka diri dam. Diri ko. Boss, dalang nga boss. Tuyo nga boss. Ako lang kulit, ani. Oh, lalahi lang na dia. Ha? Oh, lalahi lang na dia. Kulay kuan, ani. Oh. Bangilo. Bangil, ani. Ay, lay. Makuhang bangil, ani, boss. Kuan, good. Sige pa. Ito lagi po. Nahinay lang, boss, ha? Oh. Eh, ang Palayo ko kalalay na ang asawa niya boss kay basi to. PC, oh. Gina? Eh, sige, boss. Nahinay lang, boss. Nahinay lang, kay ako ba pa? Ay, nagbiok na miss. Uy, nagbiok ba? Ay, Ay, Pati yung lamyoga. terus sa kamay, agay, David. Sama. Pagoy na sa labanan ko rin mo. Miss. Yan, lamyoga. Kisa kayo na boss. Sige. Hoy, Boss, nahinay lang, boss. Ini masin boss, mati yung lamyoga. Hindi makaya. Mabog ba? Tanggal na noon, oh. May nagsilbi, boss. Pati yung lamyoga dyan. manaron oy. Nagsilbi dam, isaod ni. Pagoy na ito na no? Paguyod ba? Masunod naman na siya. Ano? Tulog nga ni. Paguyod na nga ba? Ayaw, mo. Umod na. Medyo magsilbi, unsa man na pagkarga na to. Kung ayaw to na. Paabutan na, ang mayo anak dam, paabutan na ng mawasan na dire guro. Ayaw ko ninyo biyahe. Ito na, ito ni ba? Yan yan. Lisod gani kayo no. Disgrasya pa doy kay mong bana oh. Ito ni biyahe dere. Ayaw kay biyahe no, paabuti lang dire, mahuwasan na na. Ba para mahawasan. Pero sabi oh, pati mahuyag. Ano ninyo ni ba? Eh, mo Lisod karga. gani Lisod kayo. ka kahon. Abutan na lang na. Kagawan na ganinino, galing na magsisigil. Dili mo karga na kay pati ni soda oh. Apit makita na tuwad diri Ano lang na, ka. ma'am. Abutan nga mahuwasan na imong bana Gusto ka diha. madala naman sa iyong balay pasana na. Paabutan lang kay sabi. Paabutan lang nga mahuwasan na kay pwede na. Pwede maguna na mo balikan na unya pre kung mahuwasan na mga tao-tao. Tulugan sa nagmanga isa lang ka oras diha. Tulogin siya na di okay. Para na midam. Ano ninyo ni ba? Abutan na diha. Balikod na Sige na ba? Awan, ginatabaho ni mo. Paala, biyaan ka. Hubog ni mo dako. Hey.